Hi guys, good morning. Magkuhan ko ron magsinigang karning baboy. Kay unja, hindi na ako magluto. Kaya na may birthday. Birthday sa isang ate. Kaya nang tutunlan. Sakit na ito. Sayang tangko na daot. Na may ni-comment ang vlog ningan nga minsa to, wa ba kun ko'y laing ma-vlog kasi oros ra kuno luto. Unsa ang may ang buhat dari? Ang buhat ti dari. Bata. Magpakaon malit magligo. Anda magluto kay karing usa na kakauban di man ka mao luto man ay ako magluto. Kay boy magluto awa mi panganon. Football kas trabaho. Ano ako magluto mo ng kung ko ilaing mabidyo magluto raman dyan ko ano nang pasensya sa ganahi kung saan mga madali ang trabaho dari agi nga magungati is bata ra dyan ko dyan magpagkaan nga na dyan malagi magbata dyan kani kauban na kaniman kamao magluto no choice ko ako magluto usahay gali ako maglaba gabahapon gali kay natuog na siya kabuang may pangitag eskwelahan ni Violet yapon anang naandam guys na kay basig si ate rin magluto kaya dyan kung ganahan ni dyan kanang pagkarni isa sang pakuan una isa lutoon kay kung siya ganahan o ang hit ano yung kuan kamatis lay sibuyas. Grabe. Mamahid na galit usang sanina. Mamilit ang balhibo. Mga isa sa hang nakasakit sa tutunlan. Giubo po ko. Balhibo. Naraman yung pilan kayo mga dapat ka. Ang kumulugay mo dun eh. Bahal 48. Sa amo pa niwa na. May dagas basak. Kasi wa na. Busy na dyan ko kadyo. O makablog. O bakudani. Kaya ito naman miss Violet sa kuwan. Di naman kudani. Ito naman kuskundo ayala. Na may kondo sila artist Ayala. Mas doon sa eskwelahan nila Violet. Magtok ko. Adlaw na mag-isang klase. Lunes to Bernes. Sabado, therapy. Pero guys, nagipakuan ang karne. Manay gustong ate pakuan kaya rong di lansa.
Lady, Gil. Iud ba siguro ning biya basa katumbang na dito. Ikaw na sir mo pa na usa. Mao pa ni. Paglamis biya bas panit. Wala mi ning dyan liso kay makatabo. Excuse me sa mga nangayon. Akin kan ano yung yogurt bi. Ano to? Biyabas guys, mga ito biyabas. You want this? Patilaw ko na dyan ang yogurt nga kuhan. O di dyan mo kaon, kanang na dyan kikuha na. Kanina order oh. Di na mo, kanang gipalit ni ate gapon. Una sisa. Ning kaan ganyan na? Pa. Bilis sir open, let's open na opening Wow, sisa. di na mo yung ganahan. May puno. You get spoon ka. Kanta guys, biyabas. Lain itong lawas. Ano mo dyan kung kijuan. Daragin. Putda na ha. Is this yummy? Not so. Patawa mo ka. Liwat kasi imong mama. Bali imong mama na bunawang ate. Ako pa'y bunaw dito. Uho, naruma ka. Undan. Di ba, Mark? Pasti yung mukha ano? Tulog pasti yung ito. Jacket ko kay tugnaw. Kita kas agtos Mandawi, grabe baha. Ang Facebook. Baha Cebu pa imo ga. Cebu? Is that yummy?
Ano ba yung kasi? Kita bakal agad. Gawas ito. Hindi. Aray ko magbarag. Kitang kalawasan. Ha? Sayang, wak kakit eh. Unsa na pisidanan, unsa violet. Ginoo. Tanawa, wala gikan agil. Ano ba eh? You want popcorn? Grabe ka to nagluto ng popcorn. Nahurot na dyan sa kabaw na no? Movie taping Japanese drama. Dro alas bilar. Kaya mga Korean nanas kuan ka taping. Okay. Bilar mga Korean. Ah, ano makapin-open para asa man yun, girl? Kalibang. Excuse me, mga nangaon, murag ako. Ito. Tapon og nagpaan A. Digestion boosts the immune system and can contribute to weight management. kan igit. Bernadette, you want popcorn be? Oh, popcorn oh. Luod man kang badan. Ito kong kaon niya. Lagi. Sus, Ginoo kung mata kang natug, pagajug ka. Naligunod kang muta. Ginansyap kag muta. Kaon na kaon. Hawara. Kugmo gikaon. Wala ba po na. Gapon dun sakyanan. Pa, pero piti pa. Do not eat your fingers lagi kay dirty. Bidlungan maap. Don't eat ha? Oh no. Do not eat. It's dirty. That's bad, okay? Ikakaos mong kugmo ha. Samay lami. Parat. Lupakan ang luto. Dagmag yan ang... Pagkat siya ko balik yan. Uwas na rin isa. Mura ka dadang be, mong sanina. Himala ng ate ro kayo ano mag-dress. Yaks, balhibog irin mo. Ganun kagabi, nagtakaan ka balhibong irin. Asa. Ijara. Kasi amnes sa pagkaan. Nung na hindi na pagwantahan. Ang sigsakit ang tutundan. Hoy. Sige kag kaon imong kugmo.
I will cut your fingers, huh? Huh? Down. I will cut your fingers. Down. Down. Hmm. You see this? I cut your fingers. You see that? Uy, naman talaga si Mood. Inano? Kapakuwag ko.